Sukad na rehabilitate ang kaniadto Umapad Dumpsite sa Mandaue City, nahimo na kini karong Green Eco Learning Park. Usa sa mga atraksyon sa lugar ug panginabuhian na usab sa mga residente ang vegetable garden nga makugihon nilang giugmad. Ang report ni Nico Sereno. Makonsidera nga transformation ang nahitabo sa kaniadto labayanan ug basura sa barangay Umapad, Mandaue. Karon ang gitawag nilang Mandaue Green Eco Learning Park na himong mini forest, activity ug sports area ug uban pa. Sa usa ka parte sa maong parke nahimutang ang vegetable garden. May kapin gatos ka mga pamilya nga kaniadto mamasurahay ang nagpuyo sa dapit ug sila karon ang gipatrabaho usab sa garden. May 17 ka plots sa maong lugar ug kada luna giatiman sa taglima ngadto sa 7 ka pamilya. Lain-lain ang mga produkto nila dinhi sama sa okra, sili espada, lettuce, kamatis ug uban pa. Pa-harvest namin, nami tali anin, nami halin, so okay na jud kay sa makautan na sad mi nya. Bukod sa halin, makautan pagimig fresh pagid ba. Containerized gardening ang ilang giimplementar sa dapit o nagamit sa lain-lain nga mga sudlanan sa ilang pananom. Ang kaniadto labayanan sa basura dinhi sa Mandaue parte na karon sa Green Learning Park ug usa ka bahin niini kining atong gibarugan nga vegetable garden. Nakapanindot na sa palibot, nakatabang sa kalikupan, nakahatag pagyud og panginabuhian sa mga nagpuyo dinhi. Sukad na palambo ang lugar dako kinig natabang sa mga residente. Butang nga mapasalamaton sila pag-ayo. Nalipay ra gid mi nga kanang nami nagkuhan sa among pagpaningkamot na jud mi naani ba. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.